The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Isaiah 40, verse 28, "Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary. There is no searching of his understanding." Verse 29, "He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength." Verse 30, "Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall." Verse 31, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint." Great is our Lord, and of great power. His understanding is infinite. When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained, what is man that thou art mindful of him, and the Son of Man that thou visitest him? For the Lord your God is God of gods and Lord of lords, a great God, a mighty, and a terrible, which regardeth not persons, nor taketh reward. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, let us prepare ourselves. Kung ikaw magtutuo ni Ginoong Jesucristo, gimanduan kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique. 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Padalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka nga imong gamiton kanang imong free will sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Therefore, sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong padangat ka namo, Dios. Salamat sa kinabuhi nga imong ilugwayan. Buhi pa kami sa among lawas, kintanan gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy o grasya. Kumani kami, O Diyos, ni nga among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong ning adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan,
welcome na sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niining lain na sab nga adlaw nga gigahin sa Dios alang kanato. Okay. Atong ipadayon ang atong pagtuon bahin sa pagtulunan sa sala. The Doctrine of Hamartiology, the Doctrine of Sin. Okay? First of all, ato namang nakita niining higayon at this point kung unsa ang naitabo dito sa krus may tungod sa sala. Okay? Although atong nasayran, ang pag-adto ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa hinungdan sa atong mga kasalanan, kinahanglan natong masabtan og tataw kung unsa ang proseso nga nahitabo dito sa krus aron ato usab nga maklaro ang matag bahin sa nahitabo dito sa krus samtang si Ginoong Jesucristo nagabitay o nagadupa o iyang gibuhat ang angay nga buhaton bahin sa atong mga kasalanan. Now, I would like first to clarify na usahay makabungat ko dinhi sa atong pagtuon ning bahina basta maghisgot ta bahin kang Ginoong Jesucristo sa kaluwasan nga iyang gitanyag, makabungat kita dinhi sa pagsulti nga atong dawaton sa Ginoong Jesucristo nga ang tinuon niya na dili mo dawaton sa Ginoong Jesucristo kundi imong dawaton ang iyang gitanyag nganhi kanato kay iya man kining nabuhat dito sa cross. Okay? Apan sa matag karon og unya, every now and then, kung maligas ta sa pagsulti, ingon niya na, kung buti pasabot nga, pagdawat, dili dawaton si Ginoong Jesucristo, kundi ang pagdawat sa iyang gitanyag nga nabuhat dito sa cross. Katubang iyang kanang redemptive work, buhat sa kaluwasan. Kay bahin kang Ginoong Jesucristo, ang angay natong buhaton mao ang pagtuo kaniya. Faith alone in Christ alone. Apan ang pagtuo kaniya, mao kana ang tinuod gyud nga atong tutukan, atong sabton. Tungod kay imo namang nasabtan ang iyang gitanyag sa krus ug ang pagtuo kaniya mao ang pagdawat sa iyang nabuhat dito sa cross. Ug mao nga usahay malibog tan ini hangtod kadugayan naandan na kay tungod pa sa dugay na katuigan tingali 1970s pa ang ibungat sa pastor dawatan ninyo sa Ginoong Jesucristo, which was wrong. You do not accept the Lord Jesus Christ or you invite the Lord Jesus Christ. You believe in the Lord Jesus Christ by faith. Mao na ang punto nga gilatid diha sa Biblia nga mao ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Now, kung maghisgot ta og pagdawat o dawaton, ang atong dawaton mao ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo nga maong buhat sa kaluwasan, the saving work of our Lord Jesus Christ on the cross. Mao na. Mao na atong dawaton. Dawaton ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa kaluwasan at the cross. Okay? Ug tungod niya ang imong pagdawat, mituo ka ni Ginoong Jesucristo. Okay? Kaya ato manggong makita dinhi kang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, mao ang pagdawat sa hukom, pagdawat sa silot, nga angay unta nganhi kanato, nganhi singil kanato, ang silot sa itong mga kasalanan, ang silot sa sala. Ug mao nga, imbis ngari ang silot kanato ipamtang, si Ginoong Jesucristo mo'y mibayad, mo'y mitubos. Siya mo'y mitagbaw sa hustisya sa Dios. Gagikinahanglan nga suhol sa sala. But we can see here nga what our Lord Jesus Christ did at the cross
Mao ang pag-satisfy, pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Aron nga ang direksyon, ang punting sa silot gikan sa justice of God, di na moari nato kundi adto na kang Ginoong Kristo. Kasabot ka? Then God the Father judged every sin in human history. Human mudawat ang atong Ginoo sa gitawag nga imputation of all sins adto sa iyang pagkatao, to his humanity. Ang atong Ginoo Kristo midawat sa hukom sa tanan tang mga sala nga gibuhat sa Dios nga Amahan because of his personal love for God the Father. Kaya diha man si Ginoo Kristo niya ng personal nga gugma ngadto sa iyang langit ng Amahan. So, let me reiterate din akong balikon. Atong nakita ang tanan nga gibuhat ni Ginoo Kristo dito sa cross. Okay? First of all, iya kitang gihulipan. Iya tang gihulipan kay kita man unta lagi angay nga mubayad sa silot o suhol sa sala. Apan na dakong problema, kay wa man tayo ikabayad. Wa tayo sarang ikabayad, wala. None. Unsa may tayo ikabayad? Asa ka mag-ibayad, nga wa ka man mo, muna giingon nila. Naatay utangan ta. Apan wa tayo ikabayad. Ato mangong nakita diya sa Roma 3:23 nga nagaingon nga the wages of sin is unsa? Death. No, that is Romans 3:26. The wages of sin is death. Apan kay patay gud ta. Unsa man ato ikabayad? Mao na nga si Ginoong Kristo. Kay si Ginoong Kristo may buhi. Okay? Siya ra ang makabayad. I hope imong nasabtan kung unsay buot ba sabot bahin sa buhi o patay. Ang espiritual nga kamatayon o espiritual nga pagkabuhi. O gumikan kay si Ginoong Kristo man ang mihulip kanato. We call that substitutionary unlimited atonement. Ang atong Ginoong Kristo agreed, misugot, to go to the cross to be judged for the sins of the world in his humanity. Mao na nga, paminaw, mao na nga, ato na lang buhaton, mao ang unsa, ang pagdawat niya itong iyang gibuhat dito sa cross. Ug di nga mo dawat, itong iyang gibuhat, unsa man nimo pagtuo niya. Di man mahimong mutuo ka ni Ginoong Kristo nga wa kakasabot kung unsay iyang gibuhat. Mura ra gud pod nag-ingon og kanang tuo na lang gud. Di ba kanang moingon og kanang imo man kung suguon og tuo na lang gud diha. Napay ubang moingon og na ako ihangyo ni mo. Sugot na lang God. Sugot na lang daan. Upagani kay bawag unsa. Lisod na Lisod na. Kanang mo ingog, hingdawat ko. Hingdawat ko sa gibuhat ni Kristo. Unsa man day buhat ni Ginoong Kristo. Nahibaw ka ba? Di mahimo mo dawat kagwa ni mo mahibaw unsa iyang gibuhat. Labaw na sa pagtuo, mutuo man ko, naingon ka. Mutuo ko pinagi sa pagtuo by faith alone in Christ alone. Now, ang pangutana, ngano hintuo ka man ni Kristo? Okay, Ginoo man gud siya. Kay tungod miadto man siya sa cross. Now, nakasabot ka bag unsag yo inahitabo dito sa cross. Mo na imong tumagon, mo kanay angay nimong tuuhan. Mo na angay nimong dawaton. Okay, akong sublion, dili kita mo dawat ni Ginoong Kristo. Mo dawat tas gibuhat niya dito sa cross. Ang iyang buhat sa kaluwasan,
mo'y angay tang dawaton. Klaro ba na? Now, ato yun yung isil-silog mayo. Kaya nakaparabay uban ka nato nga moingog. Mudawat ta ni Ginoong Kristo. Dili si Ginoong Kristo mo atong dawaton. Ang atong dawaton mao ang unsa. Gibuhat niya dito sa cross. Nga buhat alang sa atong kaluwasan. Mo kanay angay tang dawaton. Kaysa atong pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa cross, nagatuo kita kaniya nga atong Ginoo manluluwas. Nagkasabot ka ba? So, substitutionary unlimited atonement. Ang buot ipasabot ni ini, gihulipan, gipulihan kita ni Ginoong Kristo kay wa mantay ikabayad. Mga patay man ta. Si Ginoong Kristo mo'y buhi, siya ra buhi. O gumikan niya na, ang gibuhat niya dito sa krus, mao ang pagpuli ka nato. Then, dihapod siya gihimo sa dihang gipulihan kita niya. Unya, dito kaniya ibubo ang silot sa atong mga sala. Kung may resulta kanto sa gitawag sa in English o propitiation. Natagbaw niya itong hustisya sa Diyos nga Amahan. Imbis kay hustisya sa Diyos nga Amahan, anhi mo pahamtang ka na to sa silot sa mong sala, dito na ni pahamtang kang Ginoong Kristo, ang iyang bugtong anak. Sabtag yun na. O sa diha nga dito ihuwad kang Ginoong Kristo ang hustisya, ang silot sa sala. Ang resulta niya na, kinatagbaw mag-hustisya, mibukas na, mihatag na o puruhan o kaygayunan nga kitang mga tao mahimo nang mahibalik, mahiuli, mapasig-uli nga to sa Dios. Kaya nahinomdong ka, ato po nigisgutan under the doctrine of witnessing nga diha may ali o babag tali sa Dios o sa tao. There was a barrier. O kini maong ali, barrier, nga ang nagbutang, tingali mangutana ka, kinsa may gabutang atong aliha. Paminaw, ang gabutang yun atong ali, mao ang Diyos, dili ang tao. Ang tao, may mahimo. Ang tao, tungod kay hingsupil man siya, may butang ang Diyos o ali. Aron mao'y mo uwang, ingnon ta mao'y mo divide sa tao sa Diyos. Kaya ang Diyos hingpit. Apan kitang tao di man. May hinungdan nga may butang ang Diyos sa maong ali. So, wa pa ba yung magkasa ang tao? Ang tao hingpit pod. Perfect. Therefore, any fellowship sa tao nga to sa Diyos, hingpit. Apan gumikan kay ang tao nakasaman, gikinahanglan gyung mubutang ang Diyos ug ali. Aron di na makompromiso ang iya sa Diyos nga pagkahingpit sa atong makasasala. Do you know what I'm saying? Ug ang gibuhat ni Ginoong Kristo, mao ang pagtangtang sa maong ali. Iyang gitangtang. Kaya nga naman, mao to'y atong gisgutan kaganiha. Naunas tanan si Ginoong Kristo, mo'y mipuli ka na to. Okay? Substitute. Ikaduha, siya mo'y mihatag katagbawan sa hustisya sa Diyos. Nga imbis ari nato ipamtang ang silot, si Ginoong Kristo mo'y nahiagom sa atong silot. Ug tungod niya na, mao ning ikatulo nga sa diha nga gitangtang na ang maong ali, nahiuli o napasig-uli kita ngadto sa Dios. Kana kun mo dawat ka niya ng maong kamatuoran. Ang problema lang karon tungod kay bisan og duna na kay gayon nga kitang tao hiuli na ngadto sa Dios. Daghan gyapong mga tao ang magadumili sa pagduol sa Dios. You see? He agreed to reconcile man to God. I mean, si Ginoong Kristo. He agreed. May sugot siya, may uyon siya,
nga iyang ipasiguli ang tao ngadto sa Dios pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ug ang nahitabo tungod kay iya man tang gihulipan nan siya usab mo ining bayad sa atuang utang. Siya mo iming lukat kanato tungod sa atong utang. Kay utangan man kita gumikan sa atong pagkamakasasala. Ang atong pagkamakasasala mo'y naghatag kanato niya ng dako kayong utang. O gumikan niya na, the Lord Jesus Christ agreed to free man from slavery to the sin nature. Pinagi sa paghatag niya sa redemption, solution sa kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang may nungdanon yun ni mo kini. Nasabtan magyud nato ang bahin sa nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Na mauna, tungod kay mga makasasala malagi kita, ato kining klarohon kay tungod kay inihisgot na nato sa proper, inihisgot na nato sa main thing bahin sa sala, atong mamatikdan nga bantog na diay, atong mabalik sa atong panumduman nga makaingon tag ingon ana gyud ay ang nahitabo. Now, niyadtong upat ka buok nga mga butang atong gisgutan o atong gitun-an karon, usa ray wa diha nga kasagaran ra ba mo gisgutan kini gitawag nato og pagpasaylo o kapasayloan sa sala. Ato rin sublion itong gitukbil bahin sa pasaylo. I repeat, there was no forgiveness at the cross. Okay? So, mo na itong istablisar. There was no forgiveness at the cross. Walay nahitabong kapasayloan dito sa cross. Now, ato na ba yan nagipaklaro last time sa atong pag-isgot bahin ini? Ato lang gihapong balikon sa pagtukbil ni ini kay lisod ra ba kini tungod kay kadaghanan natong mga Kristohanon naa para pa kanato kanang giingog preconceived notions may tungod sa ni kapasayloan. Ato makita na there was no forgiveness at the cross tungod kay ang nahitabo dito sa cross pulos man paghukom, judgment, pulos man pagbayad, pulos man pag-ariglar sa atong utang. There was no forgiveness that happened. Dito wala. Now, kano sa akad dito may tabo ang forgiveness? Abe? Ngutana ko nimo. Well, na forgiveness nga may tabo. Ang pandili dito sa cross lagi. So, atong klarohon pag-usab. Dihay substitutionary unlimited atonement, dihay propitiation, dihay reconciliation, ug dihay redemption. Mao na tanan nahitabo dito sa cross. Ang panang kapasayloan, kano sa man mahitabo? Ato na pong ipatinaw ni. Okay? Forgiveness is separated from the cross. Gibuwag. Atong gibuwag, gilahi, gilain ang kapasayloan gikan sa cross. Paminaw. Forgiveness does not occur at the cross. Niya? Bantay. Forgiveness is a result of the cross. Resulta kini sa nitabo sa cross. This is what we have to clarify. Mao kini ang atong ipaklaro ning higayuna. Forgiveness does not occur at the cross. Apan ang kahigayunan, ang puruhan, ang atong mga sala, mapasaylo, mahimo na, pwede na. Kaya resulta man lagi ka na sa nitabo dito sa cross. Gusto? Ingno nato sa pagtanaw niya na.
dili mahitabo ang atong dunganon sa atong pagkwinta. Kay og dunganon gani nimo na malibog man ka, it's going to confuse you hinuon. Kinahanglan imo ning butangan og gamay nga gap. Tanaw nimo ang nahitabo dito sa cross, mao ang paghukom, pagbayad, pagpuli, ug pagpasig-uli kanato ngadto sa Dios, reconciliation. Katong tanan mao'y nangahitabo dito sa cross. Ang kapasayloan before the judgment of the cross, ang atong Ginoong Kristo miampo ngadto sa iyang langit nung amahan under his human nature. He prayed for those who were crucifying him. Apan nahibaw na ta nga kadto usa ka personal nga pagpasaylo. Sama sa akong pagpasaylo nimo kung magkasa ka kanako. Ako kang pasayloon. Mora po ni pareho sa pag-ingon ni Ginoong Kristo sa iyang pag-ampo ngadto sa amahan, sa pag-ingon og amahan. Pasayloan sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Na akong balikon kay diya tingali kaninyo ang wa magkaklaro nini. Ato gyuding balik-balikon, subli-sublion hangtod nga mudukot, sink in gyud ni sa atong galaman, sa atong salabutan ba. Okay? Kay kining bahina, critical ra ba pud ni sa ato unyang witnessing, pagsangyaw ngadto sa mga di magtotoo. Kay tanawa ra gud, kung wa gyud tay ideya ba ini, maglisod gyud ta sa atong pagpahiluna, sa atong pagsangyaw. Sa atong bang pagpasabot, sa atong sangyawan, bahin sa kaluwasan, sa gitanyag ni Ginoong Kristo sa cross. Sa versikulo 7 sa Episo, Kapitulo 1, atong makita gini nga mao nga verse. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mahimugod nga, alang sa uban murag magduduhan ining kapasayloan o mahingog murag magsayop ng inyuha kay mani gisulti sa Biblia. Now, naapoy ingon ining bersikulo sa Kolosas. Unsa may buti pasabot ni mga bersikulo hatuod. Ato na ning gipakita sa miagi tang panag-uban nga ang pagdungan sa duha, ang redemption o ang forgiveness, ang katubsanan o ang kapasayloan, wa magpasabot nga nagdungan kini sila o kay tabo. Tungod kay sa maong construction, doon na may direct object o indirect object. Ang direct object maoy main, mao'y pinakabida nga angayng ipaklaro ning maong bersikulo. Ug ang direct object mao ang redemption, ang katubsanan. Ug tungod kay ang redemption mao'y direct object, nan ang kapasayloan sa mga sala mao'y indirect object. Na kasabot ka na. Ug ang buot ipasabot ni ining duha, they are both in accusative case in the original Greek. Ang gipasabot ni ining forgiveness nga mo'y complement to direct object. Mao nga resulta na ang kapasayloan sa nahitabong katubsanan, dili dungan. Na kung moingon tag resulta, di natural pod ang kapasayloan. Na apan wa ta moingon nga nahitabo kini adto sa cross. Ngano man unsa man gyud ang sistema, unsa man ang paagi niini. Ingon man gud ini, ang gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross mao ang paghatag kanato sa kahigayunan nga kitang tanan mamahimong pasayloon. Actually, aron dito maglibog ani, aron maklaro na nato nga di na ta maglibog,
mas maayo og ingno ninyo nga ang kapasayloan moingon tagdungan sa kaluwasan. Kung di nimo maangkon ang kaluwasan, di pod nimo maangkon ang kapasayloan. Ingna pagsulti to avoid sa kalibog ba? Ngano man, bisan kung namatay si Ginoong Kristo sa cross, ug iya nang natagbaw ang tanan nga requirements aron ang tao malibre, magawas nun. Wa ni magpasabot ang tao libre na, right? I think all of us know that because of our what? Naman tayo volition, kabubuton. Bitaw nga akong gisulti nga iya ning gitanyag sa tanan, iyang gitanyag ngadto sa tanan ang iyang gibuhat sa krus. Apan di lagi ang tanan mo unsa? Mudawat. Dili tanan mudawat tungod sa kaugalingong kabubuton. Na may free will ang tao. Ug therefore, kung ang usa ka tawo mo sa likway sa iyang gitanyag, then ang buong pasabot ang tao nga misalikway sa tanyag ni Jesucristo nga kaluwasan, kung misalikway siya sa gitanyag ang kaluwasan, then gisalikway po niya ang kapasayloan. Sabot. That is the system. Mao na ang sistema. So therefore, kanus may tabo ang kapasayloan? Tubag sa gayon nga imong dawaton ang gitanyag nga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa cross. That is the very time that you receive forgiveness. You know what I'm saying? Nagkaklaro ka na ba? You just use the spiritual mechanics. Tumuo ka lamang kang Ginoong Kristo lamang. Faith alone in Christ alone and you are forgiven. That's it. Then, ang kaluwasan mahitabo kanimo. At the same time, kuyog kanimo ang kapasayloan. The forgiveness. Nganong ingon ini man ang uban ninyo mga tana. Nganong ingon ana pa man. Mas mayon tagiusa na lang, giusa ba? Di lagi mahimong usahon. Kaya kung ato ng usahon, naibaw ka kunsa, wa na hinungdan ang 1 John 1:9. Nganong mo 1 John 1:9 pamantao, gipasaylo na diyata dito sa cross. O na hinungdan. So, dili na sibo ang tanan tang gipang tunan. Di ba? Mao na ang prinsipyo sa 1 John 1:9 mo'y nagapakita kanato niini nga sistema nga gipahimutang sa Dios. Kaya unsa to'y gisulti sa 1 John 1:9? Although later we will expand this. Nag-ingon gini, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. So, kung dili ta musugid, kung dili ta musugid, naibaw ka na unsay metabo. Therefore, why kapasayloan ang naitabo dito sa cross? Bayad rato, paglimpyo rato, pagbayad rato sa atong utang, paghimo rato ka natong gawas nun, aron ta makabalik ngadto sa Dios. Sabot? Pero kinahanglan nga ang matag usa mohimo og unsa? Desisyon. Kinahanglan desisyonan. Desisyon sa pagdawat o sa pagsalikway. That means to say, you are totally free to choose. Mudawat ka ba? O magsalikway. Huwag ko tayo pugsanay ani. Mahimo kong imong isalikway, pero matod pa sa evangelist, naragod na nimo, kung buot ka ba mo enjoy dito sa kalayo? Linaw ba sa kalayo ang nakahuwat niya itong musalikway sa tanyag ng kaluwasan? So atong makita din sa atong paghinay-hinay og at-at o pagpatinaw nining mao nga manungdanon kayang pagtulunan, ato yung matuhog ang lintunganay nga buot pasabot o ipaklaro sa maong doktrina sa pulong sa Dios.
Busa, sublion tas pag-ingon, nga ang kapasailuan sa atong mga sala resulta lamang sa desisyon nga himuon sa bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao nga modawat sa tanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Kristo dito sa krus. Ug mahimo na niya ng tawhana nga midawat sa gibuhat ni Kristo sa pagbalik ngadto sa Dios. Pagpasig-uli ngadto sa Dios sanglit nakaangko naman siya sa kapasayloan sa iyang mga sala. Sa laktod nga pagkasulti, luwas na siya. He is saved. Sayo na sa Dios ang pagpasaylo. Sa una, nganong pasayloon man ka? Ibutang tagwa pa'y nahitabo dito sa krus. Nganong pasayloon man ka sa Dios, nga di man makapasaylo ang Dios nimo, kay wa man kay katakos. You have no capacity nga mo atubang sa Dios o mayon kag Dios, pwede na kong pasayloon. O, unsa man day imong gibuhat? Nagbuhat kag maayo, na di man pud na madawat. We are going to see nga atong Ginoong Kristo rejected our human good works, raba. Wa modawat si Kristo sa atong mga mayong buhat, wala. Way labot tong mga mayong buhat. Wa. Di madawat to. Di gyud na madawat bisag gamayng hangyo. Well, maingon katigalig siya ron naman pong dili. Paminaw. Di gyud magsilbi ang atong mga mayong buhat. Mahugaw nga trapuna sa tubangan sa Dios. Matud pa si Isaias 64 versikulo 6. Tingalig mo ingon kag siya ro di madawat. Basta kay di na mada. Timan-an ta nga ang pagbuhat ug maayo was rejected by the Lord Jesus Christ at the cross. Forgiveness occurs at the moment of salvation through the decision of mankind with regard to the salvation work of Christ at the cross. So, mao kini nga itong makita. Ang kapasayloan, forgiveness, comes at the point of faith alone, in Christ alone. Nilang una kita kutob, at ipadayo ni Ugma. Ayaw si Piyata ang sumpay ni ini. Magampo ta, amahan among langit no, nagkapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Among gipahimuslan, grasya kini among pagtuon sa imong balang pulong, bahin ni ining doktrina sa sala. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw namo. Pinagi sa pagtudlo ka namo sa Espiritu Santo. Dala kami pagbalik ugma dinhi, aron kami makapadayon sa among daily spiritual momentum. Thank you for our Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat. Dada kami pagbalik ugma. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa among pagbuwag-buwag ng adlaw. Kayong tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.